Gitagna nga dunay usa ka pangulo sa usa ka relihiyosong mapundok nga naninguha, naningkamot sa pagtuis, sa pag-usab, sa kasuguan ug sa kamaturan sa Ginoo. Ato kining hisgutan. Unsa ang ilang mga pagtinguha? Unsa ang ila nga mga pagpaningkamot? Kini nga gamay nga sungay nga gitagna sa Daniel 7:25 magapamulong siya batok sa katasan, magatinguha sa pag-usab, sa kasuguan nga gihatag sa Dios ngadto sa iya nga mga katawan. Sa unsa nga tuyo, doon na sila personal nga mga agenda, mga kaigsunan. Katuyuan nganong ila kini nga gitinguha sa pagpaningkamot nga usbon tuison ang sugo nga gisulti sa Dios. Tanawa ang tagna igala. Daniel kapitulo 7 bersikulo 25 mao ni ang tagna natuman kini ug ato kini hisgutan karon giunsa sa pagtuman. Og siya musulti sa dagkong mga pulong batok sa halangdon o yamot. Og magapaluya sa mga balaan. Pasabot, linglakon niya ang mga katawan sa Dios. So og siya magauna-una sa pag-usab sa panahon og sa kasuguan. Bantayin ninyo, duha ka butang ang iyang paningkamutan nga usbon. Ang panahon og ang kasuguan. Bantayin ninyo kini. There is only one commandment in the 10 that talks about time, and it's only the Sabbath commandment. Sa napulo kasugo higala usar ra gyud kasugo diha sa napulo nga naghisgot og panahon og kana mao ang sugo may tungod sa adlaw nga ipapahulay. Ang dugang pasabot ini ato kining hisgutan sa unahan, tanawa bayan ninyo. Ang pangutana, kinsa ang mitinguha sa pag-usab sa kasuguan? Pangutana mga kaigsunan, si kinsa ba ang naningkamot, naninguha sa pag-usab sa kasuguan? Ang Dios ba mismo? Si Kristo ba mismo mga kaigsunan? Ang tubag dili, kay ang Biblia nagsulti. Salmo 89:34. Dili ko pagalapason ang akong mga tugon. Ang Dios mismo nagsulti nini. Ni pagailisan ang butang nga migula sa akong mga ngabil. Pagkaklaro kayo nini mga higala, ang Dios wala gayon mag-usab sa iyang tugon. Ang Dios wala gayon magbag-o sa iyang kasuguan ug labaw sa tanang higala. Ang Dios wala maghatag og kagaong sa usa ka iglesia uni bisan kinsa alang sa pagbag-o niini. Dako kini nga pulong atong hinumduman mga kaigsunan. Pero sultihan ko kamo, bisan ang Dios nagtugon nga dili dugangan, dili ibanan, dili pag-uhon ang iyang kasuguan, kay ang Dios wala man naghatag otoridad, wala maghatag kagaong sa kang bisan kinsa nga usbon ang kasuguan sa Dios. Pero sa kasaysayan sa kalibutan higala, dunay usa ka pangulo sa usa ka relihiyosong mapundok nga naningkamot sa pagtuis, sa pag-usab sa kasuguan mga kaigsunan. Ug sumala pa sa kasaysayan, nag-admitar kini ang mga manunulat sa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga mao kini ang mosunod. Ato kini gikutlo mga kaigsunan. Aron nga makasulti kamo nga dili kini siya minugna lamang sa atong personal nga una-una, kung dili duna gayud kitay basihan. Gikan kini sa Doctrinal Catechism page 174. Nagingon ang pangutana. Aduna bay laing paagi nga mapamatud-an nga ang iglesia adunay gahom sa pagmugna, pagtukod og pista sa mga sugo. Aduna ba mga kaigsunan? Tanawa ang tubag sa mga pangutana. The same page. Ang pagkabalhin sa pagbalaan sa adlawng Sabado ngadto sa adlawng Domingo, wala kini gitugot sa balaan nga kasulatan kay minugna ra kini gikan siya sa Iglesia Katolika. Okay? Ato kini gikutlo sa Doctrinal Catechism niya ang gisulti sa The Christian Sabbath page 16. The Catholic Church for over 1,000 years before the existence of a Protestant by virtue of her divine mission changed the day from Saturday to Sunday. Ato lang gikutlo, gibasa alang sa pagpamatuod higala nga wala kita magtumutungo dinhi, gikutlo din nato gikan Dios sa basaw niya pay dugang. The Faith of Our Fathers pages 111 to 112. According to Cardinal James Gibbons, he said, you may read the Bible from Genesis to Revelation and you will not find a single line authorizing the sanctification of Sunday. Basahon nato ang Biblia gikan sa unang panid hangtod gyud sa katapusan nga panid sa pinadayan. Pero wa gyud tay mabasa igala nga usa ka linya nga nagtugot sa kang bisan kinsa nga balhinon ang adlaw nga ipapahulay gikan sa Sabado padulong ngadto sa adlaw nga Domingo. Atong pangutanon mga kaigsunan, unsa man di ay ang gingon sa kasuguan may tungod sa adlaw ipapahulay. Dili nato nilanganon kung doon na kamoy mga Biblia higala, pwede kamong magtakin og mga Biblia diha sa inyong kilid sa pagpamatuod nga kining mga teksto karon natong gibasa gikan gayud kini sa balaan nga kasulatan. So unsay gisulti sa Biblia sa kasuguan may tungod sa sugo sa adlaw ipapahulay. Balikan nato. Exodo kapitulo 20. Ug ako pinungdom kaninyo nga kining kapitulo 20 sa Exodo higala mao kini ang kapitulo di nato mabasa ang napulo kasugo sa Ginoo. Mao yung gisulti may tungod sa adlaw ipapahulay. Hinumduman mo ang adlaw nga ipapahulay aron sa pagbalaan niini. Kanang pulong mahinumduman mga kaigsunan, importante kayo kana kay nagpasabot kini nga kaniadto sa wala pagisulat sa Dios ang napulo kasugo sa duha ka papan sa bato pinaagi sa iyang mga tudlo do na nay ipapahulay ng daan. Nalimtan lang sa mga tao sa iyang naulipon sila didto sa ito. Gisulat kini balik sa Dios sa pagpahinumdum sa Dios nga kinahanglan tagdon, tahuron ug tamdan gayon ang adlaw nga ipapahulay. Nagsulti siya sa unang kadlaw magbuhat ka. Buhaton ang tanan nga mga buluhaton apan ang adlaw nga ikapito moy usa ka adlaw nga ipapahulay alang kang Jehova nga imong Dios. Giklaro gayon kana sa Ginoo. Nining adlaw dili ka magbuhat. Ikaw bisan pa ang imong mga anak o si bisan kinsa nga na sa tugaran sa imong mga balay kinahanglan managpahulay muhunong sa pagbuhat panahon sa adlaw nga ipapahulay. Unsang adlaw ang adlaw nga ipapahulay? Higala atong gyapon nga basahon pinagis balaan nga kasulatan. Sumpay sa itong gibasa kagania. Ang tubag, unsa bang adlaw? Ang adlaw ipapahulay niya.
Apan ang adlaw nga ikapito, unsa man pong adlaw ang adlaw nga ikapito. Kung nasayran na karon nato ng adlaw ikapito, mao ang adlaw ipapahulay sa mga adlaw ang adlaw ikapito. Niya mga kaigsunan, Biblia ra gyapon ang atong patubagon. Niya hinumduman nga santoson mo ang adlaw sa Sabado. Kanang Sabado mga kaigsunan, kinastila na siya nga pinulungan, gihulam nato sa Binisaya. Munang gihubad sa duay version mga kaigsunan, dili lang kay adlaw ikapito ang gibutang kung dili Sabado gyud. Naa pa kun pahulay. Niya ang gipadayon mga kaigsunan. Apan sa ikapito ka adlaw nga iya sa Sabado, kun pahulay sa Ginoong Dios nimo, dili maghimo bisan unsa nga buhat. Pagkaklaro niya na, di ka na siya sa duay version. Now, adto ta sa mga extra biblical resources kung musibo ba ang ilang gisulti, ngadtos gisultis balang nga kasulatan nga ikapito nga adlaw Sabado. Mao yung gisulti mga kaigsunan. Webster's New 21st Century Dictionary. Seventh day, kama, Saturday, the seventh day of the week. Klaro, mao ning gisulti sa dictionary nga ang ikapito ka adlaw mao ang adlaw nga Sabado. Ug kun duna kamoy mga kalendaryo diha sa inyo nga kilid, makita ninyo higala nga ang adlaw ikapito sa atong mga kalendaryo mao ang adlaw nga Sabado. Nagsugod ang atong semana sa unang adlaw sa Domingo, natapos kini Sabado adlaw nga ikapito. Klaro, makasiguro ba kita higala nga ang Sabado mao gyud ang adlaw ikapito sa semana? Sumala sa gisulti sa balaan nga kasulatan. Makasiguro ba kita pinaagis pagkuwag mga pangitabo sa balaan nga kasulatan? Asulayan nato mga kaigsunan. Niya, sa panahon sa paglangit ni Kristo dito sa cross, kauban sa duha ka tulisan, sayang wala ug sayang tuo. In fact, matagtuig mga kaigsunan, ginasaulog kini sa atong mga higala, gitawag kini natong Semana Santa. Nga magsaulog kita Huwebes Santo, Biyernes Santo, Sabado de Gloria ug Domingo di Paskwa. Mao kini ang nahitabo. Usa kini sa magsulti kanato sa pasunod sa adlaw sumala sa gisulti sa balaan nga kasulatan. Ang mga Hudyo mihangyo kang Pilato nga baliw nila ang mga bitiis sa mga tao nga gilansang sa krus, unya kuhaon sila. Nihangyo ang mga tao nga ilang panaugon ang gilansang kay namatay naman alas 3 sa hapon namatay si Kristo. Kuhaon nila ang patay nga lawas sa unsa nga tuyo. Nagsulti ang sunod nga teksto. Gihimo nila kini kay Biyernes man kadto. Unsa nga adlaw ay gala? Biyernes. Unsa man ang Biyernes? Adlaw sa pagpangandam. Giklaro gid diha sa version nga atong gibasa. Sa pagkamatay ni Kristo, Biyernes diha ito siya. Ang Biyernes igala gitawag kana nila kaniadto adlaw sa pagpangandam. Nganong adlaw man sa pagpangandam? Tanawa ang sunod nga teksto. Og dili sila buot nga magapabilin ang mga lawas didto sa krus sa adlaw nga igpapahulay. Ngano man kay sanglit ang umalabot nga adlaw nga igpapahulay, balaan man kayo. Klaro mga kaigsunan no? Biyernes adlaw sa pagpangandam, unya mosunod ang adlaw igpapahulay. Ang sa mga adlaw ang sunod sa Biyernes, Sabado. So klaro mga kaigsunan dinhi sa teksto nini nga incident mga kaigsunan ang pasunod sa adlaw. Pagkahuman si Kristo gilubong nila, human gilubong si Kristo, pagkahuman sa tulog adlaw nabanhaw siya. Mateo 28:1. Duay version gyapon ni ang atong gibasa. Tapos sa adlaw nga ipapahulay, sa pagpanagbanag na sa adlaw nga Domingo. Pagkaklaro, pagkahuman sa adlaw nga ipapahulay, sayo kayos buntag mga kaigsunan, sila si Maria Magdalena, kauban sa uban nga mga babae, ming bisita kang Kristo sa paglantaw sa kahimtan niya dito sa lubnganan. Mao niyang sumada. Biyernes, adlaw sa pagpangandam, umalabot ang adlaw ipapahulay. Sabado, adlaw ipapahulay. Ang Domingo, may unang adlaw sa semana, manang adlaw nabanhaw si Kristo. O klaro higala nga kining Sabado mao ang gipahulayan sa mga tao kaniadto pagkahuman sa Biyernes adlaw pagpangandam. Ang Biblia nagpamatuod nga ang adlaw ipapahulay, adlaw nga Sabado, gitamdan kini sa mga tao kaniadto, gitahod kini sa mga tao kaniadto. Nganuman tungod kay ang adlaw nga ipapahulay, handumanan kini sa pagka manlalalang sa Dios ug nga kita gilalang sa Dios, sumala sa gisultis balaan nga kasulatan nga sa unong adlaw gibuhat ni Jehova ang langit ug ang yuta ug ang tanan nga anani ni ug mipahulay siya sa adlaw nga ikapito. Higala, basahon nato ang Genesis 2:1-3. Di nahuman sa Dios ang mga langit ug ang yuta, ang tibuok nga panon kanila. Ug sa adlaw nga ikapito, natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo ug mipahulay siya sa adlaw nga ikapito. Gikan sa tanan niyang mga buhat nga iyang gihimo ug gipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito ug nagbalaan niini. Mga kaigsunan, do na lay tutulog ka mga butang nga gihimo ang Dios sa adlaw ipapahulay. Una, iya kining gipahulayan. Ikaduha, iya kining gipanalanginan. Ikatulo, iya kining gibalaan. Mga kaigsunan o mga higala ko, wala kini nagpasabot nga ang Dios di kapoy sa iyang paglalang sa kalibutan. Kung dili mga kaigsunan, nasayod ang Dios nga ang mga tao, nga iyang mga katawhan, kapuyon sa malabot nga mga panahon. Munang iyang gihimo ang iyang kagalingon nga sumbanan alang sa pagtahod sa adlaw nga ipapahulay. Ang usa ka semana, 7 ka mga adlaw. Pero sa 7 ka mga adlaw, higala, usara gyud ka adlaw ang gipahulayan sa Dios. Usara ka adlaw ang gipanalanginan sa Dios. Usara ka adlaw ang gibalaan sa atong Dios. Nagpasabot mga kaigsunan, usara gyud ka adlaw ang pinasahi sa 7 ka adlaw sa semana ug kana nga adlaw mao ang adlaw nga ikapito, adlaw nga ipapahulay alang sa mga katawhan sa Dios. Yun sa paggamit sa ubang teksto ang pulong nga balaan or sanctify. Tanawa ba yan ninyo? The word sanctify is to separate, to set apart, to make holy, and to make sacred. Bot pasabot ang pulong nga pagbalaan. Mga kaigsunan, gilain kini, gigahin sa latong nga pagkasulti. Ang adlaw ipapahulay, gilain sa Dios, gigahin sa Dios aron pahulayan sa mga tao. Mahimo kining timaan alang kanila ug alang kaniya nga Dios nga mao'y magbubuhat sa kalibutan. Ngani mga kaigsunan, sa panahon sa iyang pagpaulan sa mana didto sa kamingawan, makita nato unsa gyud importante alang sa Ginoo ang adlaw ipapahulay. Nagsulti siya, kada adlaw mamunit mo mana, pero igo lang ang adlaw kay pagkaugma kung magpunit mo, mosobra pagkaugma mga panos na. Pero pagka adlaw nga Biyernes mga kaigsunan, ang sultis Ginoo
inyong tingubon pagkaugma kay kaugma adlaw igpapahulay wala kamoy makita nga mana sa tukaran sa inyong mga balong-balong kay adlaw igpapahulay pero tungod sa pagkagahi sa liog sa mga tawo mga kaigsunan wala sila maminaw sa instructions Ginoo namunit gyapon sila unya dayon pagka-Biyernes nga ipatingog sa Dios ang pagpangunit wala na hinuon sila nangunga kay nahadlok sila nga tingali pagkaugma mapanos ra gyapon kini pagkaugma kay adlaw igpapahulay wala sila nakita nga mana sa tukaran sa ilang mga balong-balong nagpasabot lamang kini higala unsa ka importante gayon alang sa Dios ang pagtamon ug ang pagtahod sa adlaw nga igpapahulay pangutana gimugna alang kang kinsaman ang adlaw igpapahulay. Kay matud pa sa uban, nga adlaw igpapahulay alang lang sa mga Hudiyo niyang tubag sa balaan nga kasulatan mga kaigsunan. Ug siya mingon kanila, ang adlaw nga igpapahulay gibuhat alang sa tao, dili ang tao alang sa adlaw nga igpapahulay. Kay mga kaigsunan sa paglalang sa Dios sa kalibutan, wala pay mga Hudiyo pero didto nang daan ang adlaw nga igpapahulay. Sa lakat nga pagkasulti, ang adlaw nga igpapahulay mga kaigsunan gibuhat kini dili alang lang sa mga Hudiyo kundi alang sa tanan nga mga tao nga pahulayan ug tamdan kini alang sa pagsimba ug sa pagtahod sa atong Dios. And some people said that the Sabbath is a sign of works. Mga kaigsunan, no. Because the Sabbath is a sign of rest. Ang adlaw ng ipapahulay, dili kini siya, mga kaigsunan, buhat aron kita maluwas. Kung dili ang adlaw ng ipapahulay, timaan kini sa usa ka pahulay sa pagpasidungog sa Dios nga nagbuhat ug naglalang sa ato nga kalibutan. Mga kaigsunan, matud pa sa uban, dili na kita ilalom sa balaod, ilalom na kita sa grasya, mga dili na nato kinahanglan nga sundon ang balaod, lakip na ang adlaw nga ipapahulay, kay giluwas na kita sa Dios, pinahagi sa grasya, tinuod ka na mga igala ko, o mga kaigsunan, apan, tanawa bayan ninyo ang gisulti sa Roma 6:15. Nan unsa man, magpakasala ba kita, kay dili man kita ilalom sa kasubuan, kung dili sa grasya, ang sulti ni San Pablo, palayo ka na, subot bang pasabot, tungod kay ilalom na kita sa grasya, pwede na natong supakon, o dili tumanon ang mga kasubuan, lakip na ang adlaw ipapahulay, ang tubag mga kaigsunan, dili, kay ang pagtuman sa kasubuan, pagpakita kini, nga naigugma kita sa atong Dios, nga manluluwas, nga mao si Kristo. Just because we are under grace doesn't give us the freedom to break one of the 10 commandments. Dili bote pasabot nga naluwas kita pinaagi sa grasya nga duna na kitay kagawasan pa sa pagsupak sa bisan unsa nga sugo diha sa napulo kasuguan sa ato nga Ginoo. Kay sa pagtahod sa adlaw nga ipapahulay higala ato nga gitahod ug atong giila ang Dios sa adlaw nga ipapahulay ug ato siyang gisimba sa pag-ila nga siya ragyod ang bugtong nga makaluwas kanato gikan sa atong mga kasalanan. Nganong gimando man sa Dios ang pagbalaan sa adlaw nga Sabado? Ang tubag mga kaigsunan, Ezekiel 20 versikulo 20. Og balaana ang akong mga adlaw ipapahulay. Og sila mahimong usa katimaan sa taliwala kanako og kaninyo aron kamo makaila nga ako mao si Jehova nga inyong Dios. Ang adlaw nga ipapahulay timailhan simbolo kini mga kaigsunan nga kung nagtamod kita ini makita sa Dios nga kita kabakin sa iyang dako nga panimalay dinhi sa yuta kay nagtamod kita sa adlaw nga ipapahulay nga timaan sa iyang mga katawhan dinhi sa kalibutan. So karon the question is, what is our guide? Unsa ba ang giya sa ato nga pagkinabuhi? Unsa ba ang giya sa ato nga paglakat? Ang mga pagtudlo ba nga minugna lamang sa mga tao o mga pangulo sa mga relihiyosong mga pundo o ang Biblia ba mao ang giya o may tamdan na nato sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan? Si kinsa ang atong agalon, mga igala? Si Kristo ba nga nagluwas ka nato pinagi sa grasya o ang mga pangulo ba sa ato nga mga iglesia? Si Kristo ba nga may nagsakripisyo sa pagpakamatay aron hatagan kitag paglawom sa atong kinabuhi o ang mga pangulo ba sa iglesia nga nagmugna og mga bag-o nga mga pagtulunan sa pagtabon sa kamatuoran diha sa balaan nga kasulatan? Ato kini karon nga pagpili, mga hinigugma namo nga mga kaigsunan ug mga igala. Diin ang ato nga pagpili. Pilion ba nato ang Biblia nga maisumbanan sa atong pagkinabuhi espiritu kanon sa kalibutan o ang tradisyon ba nga pagtudlo lamang sa mga tao? Mo ba atong pilion ang pagsunod sa balaod sa Dios o napaliyon nato ang balaod sa tao? Mo ba atong pilion ang pagsunod sa kamatuoran o sa mga bakat ng mga pagtudlo? Mo ba atong pilion ang dalan nga iya sa Dios o ang dalan ba nga iya sa tao? Ang Dios nagsulti nga kung naigugma kamo kanako inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Ang gugma mga kaigsunan maghatod kanato ngadtos pagkamatinumanon. Ang gugma maghatod kanato ngadto sa pagtuman sa napulo kasugo sa Dios ug ang gugma ngadto kang Kristo magasunod kanato sa pagdawat sa pagtahod ug sa pagtuman sa adlaw nga ipapahulay ug sa dihang mamalandong ka sa pagsakripisyo ni Kristo sa dihang mamalandong kita sa iyang pagbiya gikan sa ayon nga tronos giharian sa mga langit mikanaog dinhi sa kalibutan alang sa pagluwas kanato alang sa paghulit sa atong mga kasaypanan makapamalandong kita mga kaigsunan sa dihang madunggan nato si Kristo nga magsulti kanato kaninyo ug kanatong tanan karon nga kung naigugma kamo kanako inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Ang akong pangutana higala, maway handom sa imong kasing-kasing karon nga imong ipadayag ang imong paghigugma ngadto kang Kristo. Maway imong handom karon sa imong kasing-kasing nga suplihan ang pagsakripisyo ug ang paghigugma ni Kristo kanatong tanan ug kana nga paghigugma kana nga handom sa imong kasing-kasing. Ato kana nga himuon nga tikang mga kaigsunan ang pag-abli sa ato karon nga kasing-kasing. Dawaton si Kristo pasudlon siya sa ato nga kinabuhi aron iya kitang giyahan sa pagkinabuhi diha sa pagka matinumanon.